to sa Facebook pa. Wai pa, kay busy pa ko rin sa akong gibasa. May uyab na ako pa. Ingnan ta ka na pa. Dahil na makakita guyab karon. Murag way gisalig sa imong anak, oy. Oh, maayo noon. Maayo kayo ka pag-abot sa mga chicks, no? Mga inalang butanga pa, pares karon na mga millennials na. Tuig 2021. Dahil na lang nga, makita karon guyab pa. One click na lang mga babae karon. Di pas itong una ba, panahon ninyo. Tama, yun ka na. Kaya itong sa panahon pa na mo, itong una, yun si mama ni mo. Ipangmayaban na ako na. Tulo ka tuig. Muriya gaba. Sige pa kong darag pagkaon na. Ang una, mga saging, langka, kung saan sa pagkaon ba. Nya, para alugan pa na ako og tubig ang mga ginikanan na. Para buga pa ako nga to sila ha. Aron sugton lang ko niya. Ginadadan pa na ako mga dagkong isda baya. Ingnan ta ka, dugay ka sa tanan. Tulo ka tuig. Pumayaban na ako na. Siguro gisugot ko ana, siguro mga mag-upat na katuig. Yung mga inana. Unya, may natabo ana sa mua. After pa 5 years na. Sa niadtong panahon, kapoy kayo manguyabog babae na. Kay kinang mga inana, madalang Pilipina papanood dati. Kinahanglan pa niyo magkarana ana. Kanta-kanta pa ka sa may bintana. Unya, adlaw-adlaw pa kamo doaw ngadto sila. Pero karon, gamay lang naning chat-chat, text-text, mauyab tayo nimo. Kibaw ba ka pa? Kinang uyab na ako karon. Usad ka adlaw. Usad lang ka adlaw pa. Pasugod dayan na ako na. Hindi pang duwang aldaw. Aw, may pagkaito na duhay ka aldaw pa. Manitabo na sa mua. 5 ka tuig. Dugay na ba na pa? Karon pan upa, may ginatawag mi na technique aron mapasugot nimo ang usad ka babae. Siguro kung nalang ko sa panahon ninyo pa. Tudluan nung tati ka pa kung saan magpasugot og babae. Siguro, hinilangin mo kayo mo diskarte pa itong sa panahon pa ninyo ba? Mao di ay. Mauna sa pa ba? Mao di ay. Way pa usag kabulan. Giila dayon ka sa chicks na ginaingon nimo. Unya, dudol dayon ka sa kuha. Kay mo'y lakila ka. Ha? Oh, pangpila naman na. Murag pang 89 na ay. Pero minala kang giilad. Kaya baka kung ano? Ha? Kay ang mga nauyab nimo para sa mua, mao nang ginatawag na easy to get. Di ba? Gipatilaw lang ka. Nahiyugmadayon ka. Isipon nimo ha. Usad lang ka adlaw pala. Manitabo na sa inyo ha. Sa pagtanaw nimo, sa laing nga laki, dili na niya kaya himuon? Ha? Kay kung makakita ng mas dako pag-utin sa imo ha, ilisan lang kadayo na. Unya, unsa man? Tuon na lang ka sa kuha, kay dala nakugikan. Oh, tanawa si mama nimo ha. Upat ko katuig nga naganto sa panguyab ana, pero kita karon. Pila na mi katuig? Ha? Oh, di ba? O ikaw? Ustad lang gani kaadlaw nimo napasugot. Di ba? Oh, taga na din 2 ka semana ha. Udaga na po ka sa kuha. Maniyo na po ka sa kuha. Pa! Anong gibiyahan man ko niya? Nagigugma man ako siyang maayo. Sige na pa. Usap na usap ako pa. Sige na. Maayo pa.